maaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Alas 10 na. Drama na. Unsay akong himuon drama special. Masubo man kag masadya nga storya sa gugma, pamilya, pagkabuhi, pagadramahon sa mga dili dramatista sa radyo. Starring Papa J. At Boy Nunoy. Unsay akong himuon drama special sa 95.7 Brigada News FM. Tama na. Ladies and gentlemen, sugda na ang pagbasa. Ada na ang inyong lola. Ada ko si Lola. Kasi baga apo. La. Kapusta na kamo sa akong mga kumpare-kumare. Sensya na kamo ha. Wala, madugay ako nga nakabalik. Importante na dula ako. Importante na kabalik ka ron. Ang mga kwento ni Lola Lala. Nami ko na bro, no? Ang mga kwento ni Lolo Basio og Lola Lala. Noong unang panahon. Panahon. There was a time in my life when I opened my eyes. Are there you? Kanta ba? There was something. When I dream about you. Good morning, Papa J. Boy Nonoy. Diretsoon ko na kamo. Buligi ko ninyo kay gusto ko ng magpakamatay. Uy. Ayaw, te. Kung kumbaga, ang ma-advise na akong sa mga amo na papaji, ang iba naghahandom nga maglawig ang kabuhi. Yan. Oo. Kahit tungod may mga may ginabatyag sa lawas. Hindi kumpleto ang lawas. Oo. Pero nagapadayon gani sila. Tama. Ikaw nga kumpleto, may nagapalangga sa imo, may ginikanan ka. Tama. Tungod lang sa gugma-gugma, utason mo ang imong kabuhi. Ay! Ano yaman? Ano ikaw? Ay karon. Dali de. Babae na, babae. Babae. Pakadto adire. Ilang edad? 21. Laba buhok? Laba. Puti hindi. Puti. Ate pwede na ina, madala lang ina chip card. Tira brigada eh. Tira Brigada! Ang damay ka. Hindi na to. Ini mo ko ni Papa J. Boy na. Sa akong edad nga 21. Damo naghahambal nga. Kailangan daw na ako mag-move on. Damo nga naghahambal, Papa J. Boy na nga. Makakita pa ako sa iba nga. Pwede na akong palanggaon o magpalangga ka na ako. Pero Papa J. Boy na ginakapoy na ako. Aba. Ini mo ko ni Papa J. Boy na. May boyfriend ako. 18 years old pa lamang ako, Papa J. Boy Nunoy. Boyfriend na kami doon. No. Kila? 18 years old pa lang daw sila. Mag-boyfriend na sila. Subong 21 na. So, dugay-dugay na sila. Dugay na nga mong relasyon, Papa J. Boy Nunoy. Kumbaga, kasal na lang kulang git sa mga Papa J. Boy Nunoy. Kasal? Pwede na. Mangkot mo, Papa J. Boy Nunoy, nga wala pa ako nagbusong. Alangan, safety first. Kaya ang plano ginagawa Papa J. Boy Nunoy, sa pag-edad na kong 25, darap ako. Pero, wala pa gani nagabot ang akong edad, Papa J. Boy Nunoy, ginahandom ko nga magkabata ako. Nakibang ako sa ginhimo sa akong boyfriend, nga itago na lang nato sa pangalan nga Marco. Don
Marco. Kamusta naman ka, Oy, Tol? kamusta naman si Don Oo, Marco? Kamusta si... Tol, kamusta, Tol? Si Tol, Dugay-dugay na tayo wala nagka... Hapit-hapit man diri hapit sa pa dito. imong mga amigo dito. Kung may kalaay ka sang buot, aligot-got. Istorya na. Papa J. Boy Nonoy, gisudlan ko na ang tanan. Boyfriend lang. Ay, after sa natabo sa mga Papa J. Boy Nonoy, gisulod ko na ang tanan, Papa J. Boy Nonoy. Pero, hasta karon nga ang si Marco paghihapol ang aras sa akong tagipuso. Tungod siguro na tungod si Marco maayo gid magkali. Kana, medyo lalom-lalom pag yun Maayo siguro. magkali siguro si Marco. Para gano'n yung maintindihan, Papa J. Boy Nonoy. Amo ni, ang mga natabo. Gang, Okay na ka? sinuhabi mag-okay kay nga daw kalain sa imong subungaw. Nagaluya ikaw. Kay isa pa lang gani, luya ka na. Alangan. Di ba sang una gani? Ako na lang gani maginti kay ambal ko isa lang imo lima. Nga man na ng problema. May mga ginahuna-huna lang ko gang kailangan akong una-unaon. Balang ka gani nga ang problema gang istorya lang bala sa akon kay kung maibulig ako solusyonan ta ina. Okay lang. Kaya rin ako. Ang Gang. importante, Hindi bala pagsuluhan ng problema gang kay mga problema gang tanan na may solusyon ka. kabalo man ko, pero Ari ako gang. Dawata ang akong duwa ka kamot gang. Ari ako gang. Atubang mo ako. Ako ang perming imong upod. Sa time nga may problema gang. Sa kalisod, sa kalipay. Ari ako gang. Anda gid ako nga magbulig para sa imo gang. salamat kaya gan. Ipangita gan mo sa akon nga kung ano ko ni mo kapalangga. Amo na gani gang. Ang pagpalangga ko sa imo gang wala sing may makatupong daragang. Amo na gani gang nga mintras buhi ako gang. Ihatag ko gid ang tanan sa imo. Salamat kaya gang. Ano? Iambal-balagan ko na ng problema mo. Namaguhan ako ba? Wala lagi. Basta ang importante, ara ka. Palangga ko ni mo. Kung hindi mo ko sugidan karon hindi ko niungit sa imo. Sige ka. Ano ka na? Ano ka nang ihungit mo ka na kon? Balenciana. Di ba na, muning paborito mo kay pilit-pilit pag-cha-cha. Lagi, pero importante, makastorya na ta, abot ani. Ote, nakaistorya ganita pero wala mo man ginasugid sa akon kung ano yung mga problema. Basta mabalaan na lang ni mo na pag-abot sa panahon. Gang, hindi ako makatulogan kung hindi mo gid paghihambal sa akon ba. Makatulog lagi ka. Hindi lagi gani. Makatulog ka. Siguro gang makatulog lang gid ako kung kuoton mo. Kuoton mo gang ang sinsilyo sa akon nga bulsa. Amo na isa sa rason nga nung Tanawa di at tanawa na gang kuutad agang kay daw may 3 pa ako, may 2 man ikaw tira di ba? Bebe. Mabakal kita ka 2 nga ice water kag 3 nga max okay naman agang hasta na maaga. Linglingon ko. Hindi mo na pag Dili man na Tris. hindi paglingling agang. Plus lighting. Bebe, plus lightan ko. Di ba? Di ba may 3? Oh. May Tris. May City. Di nang imo nga 2. Dala di kang tipunag ang kaihulog naton as alkansiya.
Ari ang akong dos. Ari Anong nga gusto akon, mo? Ari nga akon nga tres. Anong gusto mo sa dos? Ang ulo o ang likod? Pwede man agorogang kanang iso lang niya. Dali lang kang. Nga man. Hindi man ni piso kag ang isa lain. Ang isa si Rizal, ang isa si Emilio. Nag-cruise. Ang isa si Rizal ang isa si Emilio, kundi size tanan. Dali lang gang. Balis ka dagang be, basi ang sapiak basi si Apolinario. Hindi lang gali si Apolinario gang kay daw iskaman na. Gang, mambal ko sa imo ha, gang. Ano gang? Kung pwede mag-move on ka na. Gang. Paano ako makamove on gang kay ginulog ato gang alang-alang sa aton nga kasal. Imbis gang ang hambal ko, may mga plano na kita eh. Kinahanglan ko maghulog dito kay maabot ang panahon magpakasal kita. Hindi na kita matamaan sa paggasto gang. Di ba? Naghulog ko dito. Maabot isa ka tuig espesyal ang aton kasal gang. Pero unsaon man na gang nilubog gang imbis nga espesyal gang may mo kasalan ng bayan. Pero anong hambal ni... Sige lang gang. Anong hambal ni... Hindi na kita magpaabot sa tuga. Anong hambal ni Ponder? Ang bali hanggang ibalik niya Disimbre gang pero Enero na gang magyapon. Ang bali hanggang ang bagani ni Noynoy Irmonyo manibak. Manibak garanti. Di ba Noynoy? Sige lang gang. Importante gang. Tapos na ito ka. Bastang importante. Basta nga importante gang. Sugari pala ako gang. Kung ano problema mo gang. Dali-dali kay ihuti ko sa imo. Tama-tama. Hindi pa gang. Nulain mo tiyagan ko. Para nakita akon nga lawas. Galingin na nga ako nulog at iyog akong kalimutaw. Dali-dali kay patiyugon ta kalimutan mo. Gang. Basi kung pwede... Shatsuhan na ako. Nadulagin ang mga hangin-hangin sa lawas ko ba? Nadulagin ang hangin-hangin sa lawas ko sa ulo na lang bilin. Pangga? Pangga? Ako na lang diri isa sa kama? Kag wala ako sa may ginasuksok o hindi. Nalipat ako. Dali lang. Walay panty? May aras ang papel sa piano. Nade piano. Dali lang. May papel. Hindi. Bukadon ko, be. Hindi nang basilain mabukadan ko. Bukadon ko ng papel sa babaw sang piano. Ari na. May unod. Ano si mo talaga Ari na. masibaw? Bukadon ko na. Ay, hindi magaling ni amo pinakas manggali ni. Yung isa ka papel, be. Bukadon ko naman. Baudayok manggali ni ginamos. Sino nagbutang sa ginamos kaga? Pinakas diri sa babaw sang piano. Ay,
Nalipat ko, wala magali kami piano. Ari may papel. Ari na. Hindi. Basaha, Brad. Basahon ko. Basahon ko. Ang nakasulat sa papel. Dear Janet. International News. Enero 28, 2020. Disneyland sa Hong Kong. Temporaryo nga ipasara bangod sa coronavirus. Kag pagbaligya sa mga wildlife animals ginban sa China. Ni girly Narciso Solis ibrigada mo. Hindi galin eh. Dahil lang, Brad. Balita. Dahil lang, klaro ako. Hindi mo naman ang script. Ari na. Pangga. Imo gininibasahon kung makabugtaw ikaw. Kag kung hindi ikaw makabugtaw, ti salamat. Ano nang ginasulat niya? Pangga. Pasensya na pa sa iluha ako, ha? Hindi ko naging makaya. Siguro sa subong mabudlay ko pa eksplikar kung sa mga pangitabo, pero sa subong, biyaan ko anay ikaw. Kag hindi ako makahambal ko, makabalik pa ako. Kag hindi. Pangitaon ko anay ang akong kugalingon. Anong botsing ganon niya nga pangitaon niya iya ko galingon? Ano na dula iya espiritu? Pasensya hagit ako kang wala na ako naglisensya. Pero bahala, why na ako nakalisensya sa imo. Importante nakakalso ako kagabi sa imo. Ang nagmamahal. Junel. Anong buti si ganon? Biyaan niya na ako. Sakita na. Nga may natabo pa sa amon kagabi kung pagkaaga biyaan niya malagali ako. Tama na lang, friend. Grabe na ka, isa ka case na imong giurot ba? Tama na lang. Babaya ako. Gusto ko. Ano bigdali na tabo? Gusto ko nga magpaubo. Para rihos lang tatanan ng mga lalaki. Para rihas lang manugtunto. Friend, tama na na, friend. Tugangi sa kalitro nga gas. Tama na lang gas. Ano na po gasolina na po, nalidin na po ng tirahan. Mapahubog-hubog. Mapahubog-hubog ako. Uy, tama na. Ano po no, crudo kay mas barato. 42 sa Pararihas litro. lang sila tanan yung mga lalaki. Mga manugtunto. Mga manugtunto. Sa din na, friend. Hindi Importante. talaga ko ba't sila, pero ano ang naimo ko, agibiyaan nila Makamove ako. on lang kapag abot sa panahon.
Ang tanan, ginimo ko. Bisan wala ako nagkakaon. Hikaon ko ang balot. Ano mo nagkikaon mo ni share naman? Anong Hindi ako gikaon? kauyon sang balot, pero tungod palaga ko sa gikaon ko ang balot. Hoy, grabe ka. Hastaan ko, ah. Hasta ang tukiba sa balot, gikaon ko kasi palaga ko. Friend, it's time for you to move on, di ba? Hindi, tapos lang na sa imo magampag pero mabudlay para sa akon. Baka ba mga lalaki din ang mga nagabag-get your room? Kadamo pero parariyas lang na sila tanan. Makadurod makagaraba, magpalangga sang liwat. Ay, friend, dili mo pag i-close ang imong heart kung magpalangga ka liwat, di ba? Dagat ka mga lalaki nga pwede para sa imo. Order pa, isa mga litro ng gas. Tama na ng gas. Ano mo na, unleaded na po lagi. Order na. Isa ka litro ng gas, pada. Isa ka litro. Tagaya ko sa kuskuro. Friend, ayaw na pag imuha, friend. Tagay ko Dali sa na kay kus- manguli na ta. Dali na, friend. Ako na bahala sa imo. Ito ka na lang sa boarding house ako matulog. Hindi. Ha? Gusto ko dire ako mapaaga kay ubog ako. Hubog ka, be? Ubog ako. Hubog ka. Kailan ka sa ako, ah. Kinsa ka. Nganong gibiyaan ko. Lame kayo. Kinsa siya nganong mas labaw pa siya kanako. Gigugwangan ang gibiyaan ako. Music, maestro! Yes, I'm your DJ. Music, maestro! Special request, 100 pesos! Kinsa siya! Yes, your request, ma'am. Music, maestro! Basta radyo! Regala! Ay, ma'am, no mentioning of name of a station, ma'am. Kinsa ka! Anong atbang man ka? Nganong nidagan kinsa siya unsay anak kaniya nga wala unsay kana niya nga wala ako kinsa ka nganong banda Nag-uban din sila. Maliliasa. Karon kami ngawang lihari ning dughan kay kinggog maimumang gibudhian nasaya ang pagsalit Anak. Janet. Buksi kining pultahan. pa. Hindi ako magkaon pa. Kaon na, anak. Bisan isa lang ka kutsara. Wala ako sanggana pa. Nga ataw na. Sa imo pagtanaw pang di ba mapinalanggaon ako pang. Ay, kabalo ko, anak. Nga, mapinalanggaon ka ayo ka. Pero, dililingkit siguro kamo. Ni, Kung tani kung hindi man lang kami pang kundi tani wala kami nagdayunay. Nga pang. Sa lagugit pang kigiatan ko ang tanan. anak. Di ba hambal mo pang
Kung magpalangga ko pang hindi ko pag-ubos-ubuson. Tama na, anak, pero natabo na ang tanan. Pero pang, ginubos ko, gid. Ginubos ko, gid. Tambal mo iatag ang Balenciana, pero gipadala ko pa ang Morcon. Pero anak, natabo na ang tanan. Kinahanglan na ito dawaton o mag-move on kita. Hindi na ako magkaon. Kaon na, Gusto anak. ko na nga. Gusto ko na doon ang akong kinabuhi. Anak, hindi ka na pag-umuha, anak. Hindi ka na pag-imuha. Anak, hindi ko magkaya, anak. Kung buhat mo na sa imong kabuhi para lang sa isa ka lalaki. Anak, Maluoy ka pang. May angyo lang gid ako sa imo pang bago. Anak. Bago ako diri madula sa kalibutan pang. May angyo lang gid ako sa imo pang. Anak. Palihog lang gid pang. Ayaw, anak. Ay, hindi ka na paghihambal, anak. Hindi ka na Palihog paghihambal. pang. Palangga ko gikamot. Anak, palangga ko ikaw. Palangga ka namon sa imong mga utod ng imong mama. Di na tong pisi. Di na tong pisi. Anak, hindi Di na papangita. tong pisi. Hindi, anak, hindi papangita. Ditayan ko ning tanglad. Ditayan ko ning tanglad kagabalong. Anak. Diri ako magbigti. Ayaw, anak, ayaw. Ayaw, anak, hindi ka na paghimo. Diri ako magbigti. Diri ako mabigti sa punuan sa balingoy. Anak, hindi ka na paghimo. Hindi ka na paghimo. Anak, Una-una. Ginakapoy na una-una, ako. nga palangga ka na mo. Nadula sa mo, isa lang kalalaki. Pagabot sa panahon, madawat mag-iapon. Nakapoy na ako pa. Anak, tama na. Nakapoy na ako pa. Hindi na ako maglakad pa. Masakay na ako. Ikaw mo yung lakad. Anak, Pang, ano ang himuon ko, Pang? buligan ko ikaw. Buligan ko ikaw. Ha? Hindi ka magkabala ka. Ari ako ang imong tatay. Ang imong tatay magkabulig ka ni mo. Ang imong tatay magkahatag ka ni mo kalinaw. Gusto Ang ko na kalinaw manaa ka ni mo. magpagkamatay pag kag manaaman Ayaw. ka nimo. Ayaw, anak. Ayaw, anak. Sige lang, Ingani Pang. atong himuon. Ingani ang atong himuon. Para, anong himuon para malipatan na, mo Pang? na ang lalaki nagpasakit ka nimo. Kag dili lang na siya magpakita ka na ako, anak. Eh, once makita ko na siya, kung may bawaan kong aragaling na siya. Pang, anong himuon? Matirawan niya gid. Matirawan niya gid ang kaugot sa langit. Kaya mo nangihimo niya kid. Siguro Anak. pag Anak, siguro pag mabalik pa ako sa dati sinipang. mabalik ka pa sa dati, anak. Mabalik ka pa sa dati. Sige pang, Mabalik ka pa sa dati. maapas lang ako karon. Makahon lang ako karon. Ka na. Makahon lang ako karon. Lagi mong tandaan. Malalaman niya. Pang, Kapag puno na ang salop, pang. Kung Mag- ano ang ginaplano mo, pang, pabayin na lang siya, pang. hindi na. Pabayin na lang siya, pang. Hindi. Magsisimba siyang may bulak sa ilong. Maluhay ka, pang. Ano ang gusto mo, pang? Ano ang plano mo, pang? Anak, pagdili na ko makapugong sa akong kaugalingon. Himuon ko. Pang, Ibutang ko sa kamot ko. pang. Ibutang ko. Maluhay ka, Kamot pang. ko. Maluhay ka, pang. Ang batas. Pang. Pang. Kung ano ang ginaplano mo, pang. Palihog, hindi pag-ibutang sa kamot mo, pang. Hindi pag-ibutang sa kamot mo, Hindi ko pang. ibutang. Ibutang sa imo nga mga palad. Sige lang, pang. Basta anak, makamove on lang ka. Makamove on lang ka. Salamat, pang. Salamat.
time to make a change. Just relax, take it easy. You're still young, that's your fault. There's so much you have to know. Find a girl, settle down. If you want, you can marry. Oy, diba? Ligaw kayo diriti. Amo ginambal ko sa imo, di ba? Makamove on na lang ka. 1 year nang nakaliga, di ba? Ay, oo. Tanawa, ibalik ang Diba? imong pagkagwapa. Ang akong kagwapa, kang Oo, akong diba? niya, katibisol, di ba? Ang imong katibso. Oo, tanawa ang ako na Palitan mga- ako, dagali kayo nagapaligaw, di ba? Ay, grabe ka. 1 year na, 1 year na. After Sobrang- 1 year. Oh, nalipatan mo na tong tuntong, Ay. di ba? O, na pag-enjoy ta din yun. Nalimot ko na siya, isa pa, nalimtan ko na siya. Kamusta ang imong kuan, Ron? Ang imong heart may sulod na ba? Ay, siyempre, pero may sulod. Ay, grabe naman. Kagang importante dira nga, nakamove on na kita, kalimtan ang dapat kalimtan. Kana! Amo na kailangan ako kalimon. O, diba? Gapagwapa ko, no? Grapo kayo ka, tibagay kayo sa imong imong kuan, tibak. Nagtibak ba ka diri sa plaza? Siyempre, kay gwapa man gud ko. Dili ka sa plaza nagtibak. Kita mo nga, nag-practice sabi ako kay may nagsali na ako ba sa beauty pageant. Kanala ka. Uy, ganahan lagi na. Ganahan ang lumigiwala ni mo, tiba. Ganahan diba? ni mo. Tanawasan nga, wala na kami. Diba, namin nalawas ko. Kaya Sabi kayo. ang mga panit ko. Ang mga panit ni mo. Putis porcelana. Ang ilalom nga panit. May lana. Ang tunga-tunga nga panit. Galana. Diba? Wala ka to kita. Sige, dali na. Dito ba tayo sa isa ka kuano, park? Magsakay tayo ng Ferris wheel. Dali lang. Kaya mukha ako ng lalaki ka. Sinay na. Ano ka na naglingkod nga? Ay, hala. Di ba si Kwan na? Dali lang. Sino gani nalipat na ako nalimtan ko na abi Bisan ako nalimtan ko ng pangalan niya kaya wala na lista diri sa script. Nalimtan ko na kag isa pa basta mga lalaki kang mga tao nga naghahatag kasakit. Dali lang. Mahapos ko lang ng kalimtan. Ang imong ex-boyfriend, auntie? Ay! Oo, si Pipoy. Si Pipoy? Uy, alam, may upod pa siya. May upod pa. Oo, upod niya si Noli. Nagano na sila diri sa park? Upod niya pagit si Jipoy. Wala. Dali lang. Nag-ano sila sa plaza, nagakali kamuti. Ano na tanong ng itsura sa imong ex-boy? Ay, Padulong. Ay, padulong sa diri. Oy, ala. Diretso na pa. Uy, dali. Janet. Janet, dali lang. Wait, diretso. Janet, dali lang. Sino ka? Basi nagkamali ka lang. Janet. Pwede ko may excuse Diba? lang dati? Sige, friend. Excuse me. Kilala mo pa ko, ha? Janet. Di ba? Pwede ba tayo maglingkod?
O sige, sige. Di ba, tanan nga mga J, manluloko. Ay, nadumduman ko na. Ikaw gali si Janelle. Oo, Janelle. Ngari ka. Janet, salamat kay nakita ta. Maayo gani kay nakilala mo pa ko. Janet, Sa piyak sa mga gimpangimo mo. Nadumduman mo pa ko. Janet, Pero- patawaran ko, Janet. Ako, nalimtan ko na ang tanan eh. Janet, kabalo ko nga. May kaakit ka sa ako, Kabalo ko, Wala kabalo ko ko. si kakit sa imo. Kabalo ko nga. Naglayan ang buhot mo paghawa ko. Pero Janet, tani mapatawad mo pa ako. Nabuhat ko lang to kay... Hindi ko balan kung tama pa bang ginahimo. Pero, Janelle, ano sa pananawan mo, tama ba lang kinimo mo kung hindi? Kabalo ko mali, Janet. Kabalo ko mali, pero... Tagay kong chance sa Janet. Kabalo ka magaling nga mali ang ginhimo mo, pero nga ang ginhimo mo. Kag-isa pa, wala na kita sang dapat istoryahan pa. Tapos naman na to, nalimtan ko na ang tanan kang nakamove on naman ako. Pero pwede mo na ito ipadayon, di ba? Ipadayon ang ano? Ipadayon na to ang nautod na itong relasyon. Buat mo sing ganun, padayon kita sa pagigugmaanay. Tama ka, Janet. Buhaton ko mga wala na ko nabuhat sa to. Jonel, Janet, sa tuod please, lang... maluhod ako. Wala na daghang tao diri, pero maluhod ako. Jonel, mahuya kita, hindi ka magluhod. Hindi ka magluhod, ligid sa baras. Kay sobra pa dira ang ginhimo mo sa ako. Ligid sa baras. Ligid sa baras kag magkisi-kisi. Kay tanan ina, Janet, batunon mo ina kay tanan gipanghimo mo ina sa ako eh. patawaran ko Kag magbalik. ipasod Jonel. Magbalik na. Bisan magbalik na. Jonel, bisan maglikid ka pa dira sa baras, bisan magluha pa ikaw itdugo, mangayo ikaw sang pasensya, hindi ko gid ikaw pasayloon. Madali magpasaylo pero mabudlay makalimot. Ang tanan nga gipangimo mo sa akon nga mga kasakit, nalimtan ko na ato tanan. Kag isa pa Jonel, wala ka na sang lugar sa akon nga kasing-kasing. Sa akon kasing-kasing wala ikaw sang lugar. Sa akon kidney wala man ikaw it lugar. Tanan nga Sa vital akon nga apto wala man ikaw sang lugar. Tandaan mo gid na Jonel. Wala na gid ikaw sang lugar bisan sa akon pabatikol. Tandaan mo gid na. Janet, Ang tanan nga mga kasakit nga ginpanghimo mo. Napatawad ko na ikaw, pero mabudlay ako makalimot. Tandaiina. Magbalik na. Tandaiina. Magbalik na, Janet. Magbalik na. Tanan ginhatag ko sa imo, Janelle. Tanan. Wala na gid sang may nabilin sa akon, pero tungod kay palangga ko ikaw sang una. Ang tanan nga yara sa akon ginhatag ko. Ang akon lawas, ang akong katarungan. Pero ato tanan, isa ato ka sipyat nga nahimo ko. Kung nga agihatag ko sa imo. Pero hindi ka magkabalaka. Sa subong, ayo na ang tanan. Dira ka na. Dira ka na. Janet, magbalik na. Biyaan ko na ikaw. Janet! Biyaan ko na ikaw. Janet! Janet, dali lang, Janet. Dali lang. Gunitay ko yung mantil. Ngiti nga, ngiti. Gunitay. Sili!
Janet. Dira ka na. Hindi ka na pag-ibual. Hindi ka na pag-ibual ka na ako. Janet. Hindi mo gipagbuyan ang akon nga tiil. Uyatan ko yung matin. Uyatan mo ang akon nga tiil. Ay, uyatan ko. Gusto mo, imo na lang ning akon tiil. Dali ka. Janet. Where do I start? Janet. Hindi tagapagbuya. Uy, Ikaw dili ka magsugod. Magbalik kay Tanduha. Uy, ako. Janet. Maluoy ka. Junel. Maluoy ka, Junel. Uy, ako. Maluoy ka. Maluoy ka sa ako. Patawaran ko. Pagbalik Tanduha, Janet. Hindi uyatan nga na akon nga palda. Uyatan ko yung palda. Ah. Ihatag ko na lang sa iyo ang akon nga palda. Bahala magpuli ako, wala sang palda. Papa J. Boy Nonoy, tama ba ang ginhimo ko? Tama ba nga wala ko nagitagaan o tsansa pa ang akong ex-boyfriend? Isa pa, Papa J. Boy Nonoy, nakaplano na ako nga saguton ang nagapanligaw sa akon nga isa ka-engineer. Aba, mayoy na maggamit sang eskwela. Eskwela Lumpor. Doon ka mong pamangkuton, Papa J. Boy Nonoy. Ano kaya ang sakto na kong himoon? God bless you, Janet. Oh, di ba? Ikaw, brother, no sa lantaw ni mo, brother. Sakto ba daw yung naging desisyon? Siguro tama tong ginhimo mo. Importante dira nga ginpatawad mo sabi sana mo pato ka sakit ang gipanghimo niya. Yeah. Sa piyak sang imo nga pagpalangga, nadula lang sa sang pinakalit. Importante nga padayon gyapon ikaw. Mas maayo to kay naka-move on ka na. Kag positibo ka gyapon sa subok. Magpadayon lakat ikaw kag magpadayon sa paghimo sang kaayuhan sa imong isig katawo. Agon madamo pa sang mga grasya mag-aabot kanimo. Amen. Padayon sa pag-uswag. Bunal ko. Bunal. Para magmanok. Anyway, Janet, nagpakita lang na ingana kaka-brave sa pihak sa mga natabo sa imo. Padayon still, nagapadayon ka. And dapat magpasalamat ka sa imong mga friend, especially sa imong mga parents. Kay sila ang ara sa imuha nagbulig para makasurvive ka sa mga natabo sa imuha. Well, kung sa pamangkot nimo kung tama ba imong naging desisyon, kung sa lantaw nimo nga nagpalipay kanimo kag nagpagaan sa imong ginabatsyag, I think tama na. Sakto ang imong mga moves, imong desisyon. And so ginapamangkot nimo nga kung tama pa nga mag-entertain kang malibagong karelasyon, why not? Single ka man, di ba? Single and ready to mingle. Amo na pinaka-importante din nga hindi mo pag-isirado ang imuhang tagipusoon sa mga bagong pwedeng mahimong maging karelasyon. Malay mo, amo na ng tao nga para kanimo.